katigulangan aron akong kining tukuron na pag-usab. Ug miingon ang hari samtang diha sa tupad kaniyang reyna, magdugay ka ba didto kanusa ba kaman mobalik dinhi. Unya miyoyon ang hari nga mopauli ako sa Juda o gisultian ko siya kung kanusa ako mobalik. Sa 7, mani og gihangyo ko ang hari nga kon mahimo magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan sa tabok sa suba sa Euphrates aron tugutan ako nila pag-agi paingon sa Juda. Gihangyo ko usab ang hari nga sulatan usab niya si Asaph ang magbalantay sa iyang lasang aron hatagan ako niyag mga kahoy nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo sa pagkural sa syudad og pagtukod og balay nga akong kapuy-an. Og gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya kay naguban man ang Dios kanako. Sa number 9 pagyud no, gipakuyugan ako sa hari sa mga opisyal sa kasundaluhan og mga sundalo nga nagkabayo sa pag-abot ko sa lalawigan unahan sa suba sa Euphrates, gihatag ko sa mga kadaguan sa lalawigan ang sulat sa hari. Grabe no? Grabe ang request no? Dili lang tugutan siya sa pag-adto. No, dili padadaan pagigsuwat. Dili gipakuyugan pagid, no? Gipakuyugan pagid sa mga sundalo sa hari. Mara, grabe ang pabor, no? Grabe ang gihatag sa mga tao nga si Nehemias, no, nga diin wala gid magkulang, no, ang iyang mga mga pag-ampo, no, sa Ginoo. Number 3 man sira, prayer and favor. Mo to number 3. No, sa number 4, bisan pa mano sa iyang mga tinguha sa iyang pabor nga gihatag sa hari, tuod man pag-abot niya dito sa mao nga dapit, no, atong mabasa nga diha sa chapter 3, no, nga grabe ang mga tao, no, nga anitabang, no, sa pag-ayo sa parel. Gani ato rin basahon taas man ni chapter 3 verse taas man ni kayo. Ato lang i-summarize, no, nga grabe kadagang tao nga ni tabang ni sanong, no, nga ila tong i-rebuild ilang by face ba ang pag-ayo, ang pagganang tinabangay nila gani ang mga pari, no, uban mga levita, no, daghang kay mga levita nga mitabang sa pag-ayo gani ang mga pari pod nitabang pod nga aron makuan gito masugdan, no, by phase nga phase 1, phase 2, phase 3, no, phase 4 nya mga ganghaan, no, nga ilang ni angkon ba kani mo ni kumbaton kani ako ani ana, no, daghang bang ni pledge ba kung sa kuhan pa kung sa katiguman pa nato daghang ni pledge sa maong kalihukan mo po tong higayuna, no, daghang kay nga daghang nga aron lang kanang sana ayo ang maong paril. Pero mo na bisan pa man ni ana, no, nagi mga ingonta mga sana kung sa drama pa na mga kanang kontrabida, no, nga din ang usa ka project, no, nagi mga mo oppose mo sada mo kontra, no, mana nga wala sila nagkanang kuan, dili sila exempted, no, sa maong oposisyon ay naagid mga tao nga ni balda ni nagtinguha pon nga dili na siya malahos, dili na matiwas, dili ma-insakto, no, dili magamit, no. Mana diri sa number 4, facing opposition, no. Gani ang mga kauban si Nehemias og iyang mga kauban, no, nag-face og opposition bisan pa man sa pagpanghulga nila, no, kinsa man ni Sanbalat og Tobias, no, wala sila makapukan, no. Grabe ang ilang distraction
hulga na gyud, kinabuhi na gyud. No? Dili basta-basta. Kung dili kinabuhi na gyud nga kanang kung di sila mo kuan, wala pation sila, no? Pagtiwas, no, nga ilang tuyo aron dili matiwas ang mao nga rebuilding sa Jerusalem. Ug ato ning mabasa sa Nehemiah chapter 4 verse 1 to 3. Sa verse 1, sa dihang nakabalita si Sanballat nga nagtukod kami sa paril, nasuko siya pag-ayo og gibugal-bugalan kami niya. Og atubangan sa iyang kaigsuunan og sa mga kasundaluhan sa Samaria, miingon siya, unsa may gibuhat niining makaluluoy nga mga Hudiyo? Tukuron ba nila pag-usab ang syudad? Nagtuo ba sila nga pinaagi sa paghalad og mga mananap, mahuman nila pag-ayo ang paril sa usa lamang kaadlaw? Makatukod ba sila paril gikan sa pinundok nga mga basura ug mga sunog pagyud? Sa 3, diha tupad kaniya si Tobias nga amo ni Hanon. Si Tobias mingon, tinuod ka na bisag milo lamang ang mukatkat sa ilang kuta, matumpag na kana. No, grabe ka, BBI. No, nga milo fox. Pilaray ka ay kuan ng fox pero mo na ilang ano nga matumpag bisan pa kunog fox. Inana ang ilang pag-BBI, no, din grabe ang kuan nila, ang ilang pag lockdown, no, sa mga taga Jerusalem. Ingon man ang ilang leader nga si Nehemias, no, nga diha pagi times nga mana ilang kuanon ilang sana atuon, no, ay labang tirahon birahan ang mga nagkuan nang construct, no, probisan pa man yana, no, nga nagpabilin gid na maisugon sila. Makita na to diri sa number 5, no, nga unsa ka effective leader or effective leadership ang gipakita ni Nehemias sa iyang mga tao, no, nga bisan pa sa mga pagpanghulga sa kinabuhi, no, iyang gidasig ang iyang mga sakop, no, instead nga maluya sila tungod sa pagpanghulga sa dautan nga sulugoon sa ilang mga kontra, no. As a leader, no, grabe gid siya nga naikaalam. Atong mabasa karong next mga verses, no, nga grabe ang iyang talagsaong kaalam, mga kusog nga sa mga tao, no, nga gipahulam sa Ginoo, no, para mahuman gyud nila ang mao nga kuta or nga kanang rebuilding sa ilang nation. Ato mabasa diya sa Nehemiah chapter 4 verses 13 to 18, no. Busa sa kinaubsan nga dapit kani mga tayma mao nagigikul na sila, gihulga na sila nga kanang adtuon, no, batukon sila ba ilang sa mga tao nga nila ni Sanballat, no, nga gustong mo lawgaw, gustong mo pa-stop sa mao nga mga construction. No, man mabasa na to dire, mo ning gibuhat nila isip mana effective leaders nga wala gid sila ma-dismantle, no, sa wala sila mahulga, wala sila mawagtang ang ilang was sila ma-discourage sa maong pangpanghulga. Mo nila gibuhat sa verse 13, busa sa kinaubsan nga dapit luyo sa paril sa mga dapit nga wala pa maayo, gipahimutang ko ang mga tawo sumala sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay, uban sa ilang mga espada, mga bangkaw ug mga pana, no. Mo ni gibana nga tungod sa ilang preparedness, no, tungod sa ilang sa leadership, no, nga usa ka leader nga naitinguha, nay concern, no, nga mahuman gid o mapanalipdan po niya ang mga tao. Mo ni gipabuhat, no, nagtrabaho sila pero may dala nga espada, mga bangkaw o mga pana. Sa verse 14, nakita ko nga nahadlok ang mga tao, busa gingnan ko ang ilang mga pangulo, ayaw kamo kahadlok kanila, no. Iyaging gi-encourage, iyaging
tagaan og kaisog, no, nga taliwala ning tanan, no, kay si Nehemias one man's Ginoo, no, grabe man na iyang kuan gid iyang divine calling, no, grabe ang iyang suod sa Ginoo. Mo nang iya pong gi-share, iyang gisulti o iyang gi-encourage ang mga tao. Hinumdumi ang Ginoo nga gamhanan og makalilisang og pakig-away kamo alang sa inyong kaigsuonan nga mga anak, mga asawa og sa inyong Pinoy-anan. Wala. Di kita mahadlok, no? Mapay kuan ni Nehemias. Nakabilita ang among mga kaaway nga nasayra namo ang ilang laraw og nga gipakyas sila sa Dios, no? Og namali kami ngadto sa tagsa-tagsa namo ka buluhaton sa paril. Nya sukad niadtong adlaw katunga sa mga trabador nagtrabaho sa paril og ang katunga nagbitbit, no, og mga bangkaw, mga taming, mga pana og mga bisti alang sa buhat og ang gubat og ang mga pangulo nagpaluyo sa katawhan nga maoy nagtukod sa paril kadtong nagdala og mga butang gihimo nila sa paagi nga ang pikas kamot nagtrabaho og ang pikas nagbitbit og ginagiban, no, nililalim gid ilang giyagian no nga gana bang pagpanghulga nga aron lagid mahuman, no, kay mahimaya ang Ginoo sa ilang gibuhat. Gani si Nehemias, grabe ang iyang pagmonitor gid sa mga tao as a leader. Naagid siya, no, wag siya leader nga wala diha kundi naagid tung asang ang mga tao nga nagtrabaho, no, nga di lalim, no, nga nagtrabaho nagbitbit og ginagiban usa nagbitbit og mga pagtrabaho nga gamit, no. Og sa 18 og ang matag trabahador nagtakin og espada samtang siya nagtrabaho, no? Diha sa akong tupad ang tao nga tigpatingog sa trumpeta. Mana grabe ka hasol, no? Mana grabe ang ilang na gi-face, no, ganina facing opposition mo to. Mo na nga as a leader, no, si Nehemias iyaging gi make sure ba nga safety nga makatrabaho ra pod ang mga tao, no, bisan pa sa pagpanghulga sa mao nga mga tao nga si Sanballat ug si Tobias, no, nga dunay tinguha nga makuan sila, dismantle sila, no, pero bisan pa man niana, no, na nagmadasigon gid sila, no, nahuman nila, no, gani ang ato ning tiwason ng gani nga whole chapter, no, namalik ang mga lumulupyo sa Jerusalem, no, daghan kayo mga ngalan diri nga sa chapter 11, 12, no, nga o nga 13, no, nga namalik sila mga Israelita nga namalik tungod sa kanang nga okay naman ang mao nga ilang nation, ang ilang kanang kuta, no, ang ilang kanang mga tanan nga kinanglan sa usa ka kuan bang aron dili masensayon og kuan, masensayon og conquer sa mga tao nga adunay sana bad intention sa ilang nation, no. Mana sa atong kuan bitaw sa atong kinabuhi, no, maato lang ma-relate, no, kung gikan sa atong, no, kung inani pa gyud ka effective atong leaders, no, sa atong nation, no, nation building ba, no, nga sayod naman ta nga grabe ka kuan ka gubot dili lang sa atong lugar, no, sa asa pa ta Nepal, asa pa tong usa ka nation, no, Indonesia, nga grabe ka kuan ba, grabe ka kurap, no, grabe ka gubot, no, gani, no, dili na to kuan, dili na to take ba ang magipambuhat nila sa laing nasod ug sa ato, no, nga man true leaders or effective leaders, no, nga naagi pagpakabana, no, adunay kasing-kasing nga mo rebuild, no, bisan pa man unsa ang atong sitwasyon, no, bisan sa atong relationship, no, nga kinahanglan as a Christian, no, inaynayon ginatog rebuild, no, inaynayon natog isag uli ba unsa may mga sungi, no, ka kuan, no, aduna gid nga
aduna gitay way, no? No? Ang usa ka Kristohano, no, nga magpaubos kanunay nga bisan pa sa mga kalisod, no, bisan pa sa mga pagkasungi, no, even bisan unsa nga mga kuan, mga pagsulay nato, make it a financial, no, nga maka strive ra gid, no, maka hinahinay ra gid ma-overcome ang tanan, no, ma-rebuild, no, para ni Nehemias, no, nga nag-ampo siya, no, nya sa iyang pag-ampo mo na Ginoo nagpatalinghog kaniya, no, nga grabe ang iyang pabor nga iyang nadawat sa hari. Ug ingon man divine calling and purpose, no, no, kung sama natong purpose sa kinabuhi, no, tagsa-tagsa nato makakuan kita, maka aduna gi divine kuan nato ba, bisag mga hunghong sa balang espiritu bitaw nga mana atong buhaton, no, atong purpose sa kinabuhi na dili man nga as an ordinary person, no, para ni kuan, no, an ordinary cupbearer siya pero grabe ang iyang na buhat, grabe ang iyang na pursue, grabe ang iyang na achieve, no, sa iyang nation nga din namalik to ang iyang mga kaliwat kay na okay naman ang ilang kuta, no. Ug sa number 3, prayer na siya, prayer and favor, no. Mana, no, nga sa itong mga pag-ampo, no, di siguro na, no, di pa man siguro karon, pero ang pabor, no, naagya, no, naagi na siya timing, naagi na dili man diha dayon pero mag-pray ta, no, naagi ang pabor nga gihatag sa Ginoo, make it one day or pila ka adlaw, no, pila ka tuig, no, pero aduna gid na nanay gi tagana, no, nanay gi kuan ang Ginoo gi prepare sa imong mga pag-ampo, no. Mana atulaning mani akong kuan, no, tinuod magini na tabo, no, mana apply na to sa tong kinabuhi nga dili gid siya kuan, dili gid ta magluya-luya, no, dili ta ma-discourage, no, dili ta ma-down, wala, dili ta mag entertain, no, sa mga buhat sa kaaway nga mo'y mapalayo na to, no, nga din kita kanunay gani sa facing opposition, no, grabe ang pagbiyay-biyay sa mga nilang Tobias og ni Sanballat, no, nga nahitabo na nga pahulga na gid sa kinabuhi pero wala sila nisibog, no, no, wala sila niundang, wala sila na discourage, wala sila ni kanang ingon ta ni batok sa ilang leader, kundi nagpadayon sila, no, napakita sila silang kaisog nga despite sa mga pagpanghulga, no, maabot sa atong kinabuhi, no, dahil problema naibong tang anong may nani ni Lord, nagampo mo tong Lord yang anong ana, di ba, mo dili na to kontrolado ang atong hitabo, gi-pray na to pero wala pa, di ba, wala, di na means nga wala ang Ginoo, kundi padayon lang kita, no, padayon ta nga nisampit kaniya mo nay gibuhat sa Ginoo nga unsa ka makuan ba strong, unsa ka gunit niya, no, unsa ka madasigon nga nagalagad niya, no, in times of inana nga kanang wala pa nga kuan mana sa ilang pagbuhat niadtong gayuna dili lalim, no, nga nagtrabaho ka pero mo kasing-kasing kulbaan ka kay basin adunay mga oposisyon, adunay mga tao, no, nga mo kuan nimo, mo patay nimo, no, pero nagpabilin gid, no, ang ilang kalig-on diya sa ilang leader nga si Nehemias, no, nga grabe pod, no, ang iyang maisugon, grabe ang iyang kuan sa Ginoo, unsa siya kuan usa ka sana tinawag sa Ginoo nga sa usa ka purpose, no. Makita tanan aduna tay mga purpose, wanang dili ta mo sana dili ni
mo buhi, you know. Kanunay tang mugunit, no, kay natay purpose sa matag usa, no. Yan si mali na. No, si Nehemias usara ka cupbearer, no. Kita kan estudyante, posible pa mong ma-engineer in the future, no. Pero padayon ta, no, nga kanakon ba? Bisan sa karon nga sitwasyon, no, nga kon. Pero kanunay nga para ni Brad, no, nga hapit na mo graduate sa high school, Brad. Oh. Oh, inana, wala eh. Mo na nga take kuan ba ato lang ning kuan, pero pag-encourage lang gyud sa tanan na a true story na Bible, no, nga imong kakuanan ka pangayuan o kusog ba, ka pangayuan nimo ka imong ka makatunan, no, nga dili gid nga bubuhi ka, no, kung dili padayon ta, no, padayon ta sa unsa man, no, mga panghitabo, unsa mga callings ninyo, mga purpose, no, unsay atong mga gi-pray nga wala pay favor, wala pay gihatag, no, unsa man atong gi-rebuild, no, atuan ni kani mga kuan, dili lang kani ni Nehemias ni og sa iyang mga tao, kundi atua po ni nga buluhaton, atua ni nga mga panghitabo, no, atua ni nga mga sitwasyon nga angay nato nga katunon, no, nga angay nato nga pamalandungan, no. Mana nga sa akong kuan karon, sa atong panagtigom karon, mana akong encourage na ko tanan, no, nga makatunan nato ang atong istorya ni Nehemias sa iyang kinabuhi. Na salamat og magduko ta. Lord, salamat Lord sa kagayunan Lord nga din kami Lord bisan sa mabugnaw nga panahon Lord, pero anak ka Lord nagpainit Lord sa among pagtuo Lord. Makining akong gibatbat, akong gisulti, akong gi-share, akong gihatag kanila sa mga tao ana diri Lord, sa imong mga katawhan Lord, sa nasa online man Lord o sa among masilingan Lord nga nakadungog Lord, nga pinagi ning akong pag-share sila Lord mabuka or mata Lord sa kamatuoran Lord, nga ikaw Ginoo naa-perminti ka Ginoo nga naghatag ka namo, nag-provide ka namo, naghatag sa tanan nga kayuhan Lord, nga among makakabot ug among matagamtam Lord ang imong kamaayo. Lord, salamat sa among kagabion Lord, salamat sa tanan Lord, nga ikaw lagi Lord among himaya o kami Lord musunod Lord kanunay sa mga pulong nga among pagabuhian, among mga pulong nga among madunggan Lord sa matag service Lord nga among pagabuhaton. Salamat Lord sa tanan, gimo lamang ngalan Lord ang among himaya. In the mighty name of Jesus, amen.